Sir, nag-vlog lang to. Yung salig ka, ihatod ti ka. Asa man ka? Ay, diri ka sa Ulas. Dili ka dito pa downtown. Vlog ka? Oo. Dili ka pa downtown. Diri ade kagi. Oo. Yung boarding house ko din na pati na ako na trabaho. Sa taas man ka. Bakan. Pa matina. Oo. Pa duty pa ka. So, okay lang, i-appeal ti ka sa vlog. Oo. Ha? Di. Asa man ka sa Matina? Sa Playa 3. Sige, tudloy lang ko. Ha? Dito mo sa Playa 3? Ha? Sa Playa? Oo. Ito, tika. Okay lang man, ano, tika sa vlog. Oo. Vlog lang. Eh, nag-vlog din doon na nag-ano? Sa Ha? Playa? Baliktad tayo. Yan. Ano nag-vlog ka? Ban, January pa, sir. Okay na? Okay lang na magbisaya ko. Ha? Di ka makainindi? Ha? Ah, bago ka palang dito sa Davao. Ah, taga-saan ka pala? Ha? Ah, Tabakan. Anong pangalan mo, sir? Intaw. Imtaw? Imtaw. Ah, ito, speaker. Post ko to, ha? Matapalo kita, sir. Ha? Di, bago lang siguro ako yan. Di, follow mo lang. Eh, Ayan na, nasa sticker yung pangalan mo. Okay. vlogger mo. Travel vlog. Shout out sa iyo, boss Intaw. Good bang tayo? Maraming salamat, sir. Sige, ingat. Hindi na ka muna. Huwag na, huwag na. Magpasakay pa pa ng iba. Okay, Sige, ingat ha. Apo. Sige.